nga mga hagit nga gisagubang karon sa lalawigan sa Misamis Oriental. Hugot ang hangyo ni Governor Bambi Imano ngadto sa tanang Misamis nun nga hiusahan ang pagtinabangay nga mapukan ang pandemya sa COVID-19 ug karon kining African Swine Fever kun ASF. Atol sa virtual nga pagpakayab sa nasudnong bandila ni adtong adlaw nga Lunes, Pebrero 15 ning tuig, gibatbat sa amahan sa lalawigan ang kaikag nga unta magmalampuson ang tanang plano sa pangagamhanan sa pagpakigbatok nga mukunhod sa dili madugay ang mga kaso sa COVID-19 ug mapugngan sab ang pagkuyanap ni ining ASF. Saludo ang gobernador sa kaikag sa tanang ulo sa departamento kun MODHA. Hilabi na nila ni Dr. Jerry P. Kalingasan ug Dr. Benjamin Resma nga maoy duha sa dunay bugat nga giatuba nga responsibilidad karon tungod sa nasangpit nga mga pagsulay. Gisiguro sa pagamhanan sa Misamis Oriental nga preparado na ang lalawigan sa umalabot nga pag-abot sa mga vaccines sa dili madugay ug sa pagsugod gilayon sa vaccination ug tungod niini gikinahanglan ang koordinasyon sa 23 ka lungsod ug duha ka dakbayan sa lalawigan. Gihangyo sab sa amahan sa lalawigan nga kun dunay mamatikdan nga sintomas sa ASF ang mga hog owners sa ilang mga binuhing baboy, ipahibalo gilayon sa tagsa-tagsa nila ka mga munisipyo aron sa walay paglangan, mahatagan og aksyon kung unsay angayan nga buhaton ug kinahanglanon nga proseso. The question is, are we prepared? Yes, we are very prepared. But we still need the cooperation of everybody. The African Swine Fever, we need your cooperation. Di na mo kaya o di na to kaya kita lang. We need the cooperation of our people. Even sa ating rollout nato sa vaccines, batok sa COVID, we need the help of our people. Matod ni Governor Bambi Imano. Dako ang pasalamat ni Governor Bambi Imano sa tibuok niyang ginsakupan sa Kapitolyo Probinsyal. Hilabi na kadtong mga frontliners nga puno sa dedikasyon ug anaa mitabang nga magmalampuso ng iyang administrasyon. Gumikan kay kini sila maoy iyang kusog aron makabot ang tunhay nga pamuyo luyo sa mga gisagubang nga mga pagsulay sa lalawigan. Kauban si Mark Pareha ug Benboy Bagen. Ako si Lambo Regian Maygay. Alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.